The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Juan de la Cruz, pari ug doktor sa simbahan, Saint John of the Cross. Usa kini siya sa mga naghimo og mga reforma sa simbahan, labi na sa kinabuhi sa mga pari nga Carmelites og nag-uban nila ni Santa Teresa Avila nga naghimo og reform sa ilang community sa mga Carmelites og ning abot nari sa reforma sa kinabuhi sa mga pari o mga relyosa sa tibuok simbahan. Mausad ni siya ang among patron sa among klase o sa among batch sa pagkapari, batch 2004, 11 may kabuk na ordinahan. Ang amo sang patron mao ni si San Juan de la Cruz. Ang botog naliwat baka miani niya. So pista sa donamo sa among klase. Niya atong ipadayon og ampo uban ni San Juan de la Cruz ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, ang ato untang nasod mahimo untang magkahiusa. Niya ang ato sa dinhing mga benefactors and donors na unta hatagan sa ilang mga grasyang gikinahanglan sukli sa ilang pagpakighiusa ug pagtabang sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihatagan mo og dakong gugma sa pag-antos og sa hingpit nga pagpugong sa kaugalingon si San Juan nga pari. Itugot nga sundo namo kanunay ang iyang mga panigingnan aron makadangat kami pagsudong kanunay sa imong himayang dayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Alaot ang Jerusalem, ang madaog-daugon ug hugaw syudad nga misupil sa Ginoo. Dili siya magtagad kang bisan kinsa ni mamati kun badlungon. Wala siya musalig sa Ginoo ni mudangop sa iyang Dios. Niadtong panahona, usbon ko ang katawan sa kanasuran. Magampo sila kanako lamang ug dili na sa ubang mga Dios. Mutahod silang tanan kanako gikan sa tabok sa mga suba sa Ethiopia, ang napahimulaag kong katawhan musimba kanako
nga magdalag mga halad. Niadtong adlawa, dili kamo pakaulawan bisan sa inyong pagsukol kanako. Kay kuhaon ko ang mga garbuso kaninyo, ug dili na unya kamo magmapahitason didto sa balaan kong bukid. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaobsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahabilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan ni mamakak pa. Pasibsibod nila ang ilang kahayupan ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagapatalingog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo nagapatalingog sa singgit sa kabos. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong babang. Maghimaya unta ang akong kalag sa Ginoo. Ang mapaobsanon makadungog kanako og maglipay. Ang Ginoo nagapatalingog sa singgit sa kabos. Tan-aw kamo kaniya aron mo sanag kamo sa kalipay. O dili kamo manglipaghong sa kaulaw sa pagsangpit sa gisakit nga tao. Namati ang Ginoo o giluwas siya sa tanan niyang mga kagul-anan. Ang Ginoo nagapatalingog sa singgit sa kabos. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagbuhat sa dautan. Aron dili na sila hinumduman sa yuta. Sa pagtuwaw sa mataron, nagpatalinghog ang Ginoo kanila. Ug sa ilang mga kagul-anan, giluwas sila niya. Ang Ginoo nagapatalingog sa singgit sa kabos. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala
ni Mateo. Himayaon ikaw. Ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga labawong pari ug sa kadagkuan sa katawhan. Karon unsa may inyong hunahuna? Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan dong pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, muadto ako. Mitubag siya, apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babayi mag-una pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag, pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, ug wala kamo motuo kaniya. Apan ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babayi mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mutuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa nag-eskwela pa kog high school ug college hangtod nagtrabaho nako, pirmi kong makadungog na gamiton sa mga cause-oriented group kining pulong Juan de la Cruz. Ingon dahil na sila na ay mga balaod nagihimo ang atong gobyerno apan wala gyud ni makapanalipod ni Juan de la Cruz. Nana ba? Ang kanang Juan de la Cruz ang gihimo ng ngalan para sa mga kabus. Juan de la Cruz kanabang generic nga name ba sa usa ka taong kabus. Juan de la Cruz. Pagsuod na kong seminaryo, ang among gipili nga sa among klase nga kana ganing patron saint Juan de la Cruz man, dito paday ko nakahibaw nga ang Juan de la Cruz mao day na siya ang santos nga nahigugma sa krus. Ang iyang gihigugma mao ang kasakit ug ang iyang gitudlo mao ang paghigugma sa kasakit. Na siya libro og iyang tudlo nga highlighted sad kaayo kanang iyang gitawag og The Dark Night of the Soul. Kana bang dark night sa atong kalag nga di na kuno di na ta mo bati nga naapatay kalipay. Ngit-ngit baka na bitang murag wa na gyoy makita nga possibility nga malipay pata mao kuno nay the best moment nga makapractice tas atong pagtuos Ginoo. Nga ang kahayag nalas pagtuo mo'y magiya na to ba niya, wa na gitay makita bisan gamay. Kay philosopher man ni siya niya, mystic. Ang iyang gihimong description sa kasakit, kana yung dark night of the soul. Panahon bitang uban man naghikog, di ba? Ang uban maghikog kay murag nang gitawag nato karon og depression, despair, kana mo na siya ang gitawag niya og dark night of the soul. Unya unsa may solusyon matod pa ni San Juan de la Cruz, kung moabot na gani nimo ang dark night, bisag wa na kay makita, tuuhi nga giagak ka ni Kristo, padayon sa paglakaw
kay moabot ra ka dito sa unahan og bakita na sad nimo ang bag-ong kahayag, pero moagi usa ka sa kangitngit. Nya damor kuno nga purting kasulid sa kangitngit sa imong kinabuhi, inigabot na kuno sa unahan nga makakita kag glimpse of light. Kanang gamay lang jud kuno kayong glimpse of light. Ang imo kunong kalipay grabe kayo, kay maka-appreciate ka sa light kung niagi ka og darkness. Nakasabot mo ana? Wa? Mao nay gitawag og kalipay nga dili lumalabay, permanenteng kalipay. Kana bang nahigugma kas kasakit tungod kay nasayod kang kuyog nimong Ginoo nga gisakit. Mao nang ingon si St. John of the Cross, i-connect gid ang imong kasakit sa kasakit ni Kristo. Niagi sad si Kristo ana, katubit ang gilansang na isa sa cross, usa sa iyang mga pulong dito sa iyang 7 last words, ingon siya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Ano bang wa na siya nakita nga naapay presensya sa iyang amahan. Naaday panahon nga way presensya ang Ginoo. Di oy naa kanunay ang Ginoo. Pero gi-express lang to ni Kristo isip tao nga moabot gid ang panahon nga murag wa na ta ka-feel nga napay Ginoo. Mao tanang daghang text nako nga, Pader, naputos na kos utang, perti na kong daghanang problema, di apay ginagbisyo na kong mga anak, di apay akong bana, gibiyaan ko to na nagpuyo siyang kabit, gilibak pag yung kong maayos akong mga in-laws, unya putla na may sa suga, di apag yung ko'y sakit karong bago, wa na Pader, wa na ni kapuslanang kinabuhian. Amo na gitawag og dark night. Ana. Nya kasagaran sa atong dark nights di ay bunga ni sa atong pagkamasupilon sa Ginoo. Kanang kada nato supak sa Ginoo makasa ta. Nga ini kasa nato kanang sala mo nay muda nato ngadto sa kangitngit, kay ang Ginoo kahayag man, ang sala kangitngit. Mag-anam og kadaghan ang atong mga sala, mag-anam sad og ka ngit-ngit. Unya kay si San Juan de la Cruz, si Santa Teresa of Avila, mga buutan man to, wa man to isa, si Kristo wa man sa isa, ngano mang experience man sila og dark night. Hibaw mo ngano, tungod gyapon sa sala, ang sala sa mga tao nga naglibot nila maoy nakapahimo nilang gisakitan or gisakit. So sala yun mo'y hinungdan. Muna si Kristo ingon siya, naapiktuhan man ko sa silot sa sala nga mao ang kangitngit, moagi ko aning kangitngit haron maluwas ang mga makasasala. Mao sa nagibuhat ni St. John of the Cross ang iyang pag-reform sa simbahan or sa kinabuhi sa mga religious o sa mga pari, dili pinaagig kusog. Wa siya gipangpatay nga mga tao. Wa siya gipanghulga nga mga tao nga kung di mo mag-usab, patyon ta mo. Wa. Dili pinaagig kahadlok ang iyang pag-usab sa tao. Kaya doon naman tayo mga leader sa katilingban na abis na ganig kamo mga ginikanan, di ba? Inyo nang batasan, sige ron. Usba niya na, sige. Katilaw dyan ka na ako ba? Kibaw na biyakag unsa ko ha? Kibaw na biyakag unsay palisiya. Abis na akong pare, maingon man ko, sige, usba na ninyo dong. Sige, usba. Tak-takon tagin mo din eh. Niya maingon sa din sa Kristan, may lag, kami makasa, tak-takon, ikay makasa, way tak-tak. Lagi na. Di ba naamon taana no? Ano bang, ako may nagunit sa sundang, ako'y mutigbas ni mo. Di amon akong authority nganong imo man kong ipaunay, ako imo impose nimo munay ato. Pero ang kang St. John of the Cross, ang kang Jesus, ang kang Santa Teresa of Avila nga pamaagi, mao ang paggakos sa pagantos, ang paghigugma sa cross. Muna ka na mga pobre, giingnan ginang Kristo, bulahan kamong mga kabos. Kinsa man iyang ipasabot ani, ang mga tao nga migakos sa kasakit, kay ang daghan kaayog kasakit
niining kinabuhia mao gyud ang mga kabos. Sila mo'y daog-daogon, sila mo'y way kwarta, sila mo'y way balay, way dungog, way authority, way dignity. Gitawag na sila og rejected, outcast people. Pag abot na ni Kristo, mao ni iyang gisapupo ng mga tao, ang mga sinalikway, ang mga dinaog-daog, ang mga gipang persecute, gipang lutos. Mao na di sa atong unang pagbasa, ang napatibulaag nga katawhan sa Israel tungod sa pagpanglutos, pagpamihag, ingos Kristo, ingon ang Ginoo, ako na ni silang tigumon, didto wala na'y kasakit, magsimba na sila, maghalad na sila, nga way mo disturbo nila. Diin man na niya himuon, asam na himuon niya, nakanangwa na kita'y disturbo. Kibaw mo, asa? O mo kibaw? Dito sa langit. Pero dinhi siyuta, samtang niya pata siyuta, himuon na niya sulod sa atong kasing-kasing. Kay ang gingharian sa Dios anhi ibutang sa atong kasing-kasing. Pasabot, ang tao nga nahigugmas kasakit, di na gyud ma-disturbo. Mao nay gitawag og total perfect stability. Daghan makay na to maingon nga ang ako mga anak pa diri di pa man stable. Ana. Hay magid ng stability. Di anas kasing-kasing. Ana. Kamuron stable mo dili. Stable kay mo kay di man mo maningog. Ana bang di na gyud mo mausab, mao na gyud na inyong batasan. Di gyud maningog. Gitubag stable dili. Di na mo maratol. Di na mo masuko. Musuda yun ang panagsa, usahay, ay, mga buangon tayo. Ang stable, wa na'y usahay, wa na'y panagsa. Kaya kung na'y panagsa, praning atong power mo, fluctuate panagsa, gitawag nag-unstable power supply. Basta na'y panagsa, wag yung panagsa. Nga naman na may panagsa, kay naasad mo'y pagka makasasala. Sa atong tubag sa Salmo, ang sa tetong tubag, ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Mao na siya. Ang atong mga tingog dunggon sa Ginoo basta kabos ta. Gusto mong mahimong kabos, dili? Usara may nitubag. Pangutan ako nung na imong tupad, madadara pa na. Ingna. Gusto ka mahimong kabos? Kay ang kanang kabos, ang Ginoo, magpatalinghog na. Inigsangpit ni mo, Ginoo, tabangi ko. Mupatalinghog na. Pero di gani ka kabos, adi gina magpatalinghog. Nya gusto mo mahimong kabos? Nya gusto mo akong tudluan? O, kana, pamalit mo slot. Basta lagi, makabos gid mo ana. Basta sige mo palit. Lagi, niya inigsulti na ni mo ana sa Ginoo, sa imong mga panginahanglan, mo, kuhan gina siya, mutubag dayon. Basta kabos na ka, kaya ang imong kwarta, gihurot na ni mong palit og slot. Karon, jutay para batag halin. Pila na lang niya itong halin diri? 3,839 pa atong halin. Pero ato gyapong pakpakan ang mga namalit ani. Daghan pa kay mo makapahimo ninyong kabos, napay 56,161 kaslots. Lasi ka na be. Hotdo ni natong palit karong December, di ba ini ka January, kabos na ta. Niya ini kasugod sa New Year. Tagaan din kas Ginoo og permanenteng kalipay, permanenteng kalinaw, ano sa to di? Permanenteng kahiusa. Sa to, divine. Dopes man niya itong kwan. Divine unity, prosperity, and satisfaction. Tagaan ni kas Ginoo permanenteng kahiusa, permanenteng kalambuan,
o permanente nga katagbawan. Kinsa man kaha sa atong mga kaigsuonan karon og ninyo diha ang wa magkinahanglag permanenteng kahiusa, gusto mo gubot? Di na mapalit og kwarta ang kahiusa. Way kwarta nga makabayad aron magkahiusa. Kanang permanente ha, pwede ihiusa na itong kadiyot para nang muanha ang mga dato nga manghatag og mga kanang pagkaon, amo pundok na mga tao, pero permanenteng kahiusa, lisod na di na mabayaran. Bisan sa inyong pamilya, kinusmuray des naong, kinusmuray naong, buhay tingugay, dali kayo na. Ikaduha, kinsa may wa nato mangandoy og permanenteng kalambuan. Kana bang magsaka ang imong kinabuhi. Mag-ana mo kauswag ba? Dili mo tigsop nga tuslawom. Gakinahanglan gid ta ana. Ato ng pangandoy ang Ginoo ra say makahatag ana. Matud pa ni Cynthia of the Cross, kada nimo antos sa dark night, dadon kas Ginoo ngadto sa sunod nga gamayng pultahan diin imong makita ang glimpse of light. Nya inigsod nimo aning maong pultahan subay sa maong kahayag, makita nimo ang bag-o na sad ug dako na sad nga lawak sa mga grasyas Ginoo. Nanggana nya mo experience sa kuno kag dark night, mao na sa kuno ng panahon nga dad-o na sa kas Ginoo sa lain na sang pultahan aron nga musod ka dito mas dako pag yun ang grasya mo na ang imo kunong kalipay mag-anam yung kadako hangtod nga mapapas na gyud ang dark night, pulos na lang kalipay, pero tuwa na dito sa unahan, gitawag na the perfection of our holiness. Nindot kayo no? Oo na siya, pamalit yung mong slot. Ako bitaw karon mo palit mang yung kong slot, sige kong palit ana. Haron inig ka January, basin pa diay na nakoy divine, permanent divine unity, prosperity, and satisfaction. Kanang katagbawan. Di na siya sayon, pero mahimo ginas Ginoo. Usaragi atong gikinahanglan. Matud pas Ginoo, paminaw sa akong pulong, ug sunda ang akong mga sugo. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon ang Ginoo, kinsa may nituman sa sugo sa amahan, kadtong maguwang nga niingon di ko moadtos parasan, pero nagbag-o ning usab siya siyang unahuna ug may trabaho siya. O kadto bakang manghod nga niingon, oh moadto ko pa, pero wa moadto. Kinsa man kuno nagtuman nato? Ang nagtrabaho, dili tong nisulti lang, ang nitrabaho. Pasabot ang importante ang buhat no, dili lang pag-ingon nga bitaw pa dir nindot jud kayo ng mahalin ng tanang slots kay Jesus kalambuan gina sa atong simbahan nga nipalit ka ayaw lang sila lay papalitan. Buangon ka nga pagkaanak. Kawakoy kapalit pa diri galisod gani mis bugas tistingi ko nog ingon nga mopalit ka ug di ba ka kapalit kanang imong bugas ay na nagpalita diri lang kapalit slot. Yung Ginoo ayaw kabalakag unsa inyong kanon ikaugma. Ang balaka man ka, palit lang karon. Ikaw nya pa dito sa may among lumagon ikaugma, ayaw lagi kabalaka. Sagdi lang. Nawa di ba ikaugma, wa lagi apong kay bugas. Pero lipay kay imong kasing-kasing nga nawa ang imong bugas kay imong gihatag ngari sa simbahan. Mo na gibati sa byuda, katubang byuda nga gipangayuan ni propeta Elias og kaning pan isa sus katapusan na lang gining harina og ihatag pa ninako nimo wa na mikanon sa kong anak mga matay nami ingon des Elias sige lang ihatag lang ko nang harina ko god paghatag na oy wa mahurot ang iyang harina ug ang iyang lana sud sa dugay panahon sige lang gatubod ana atistingin na ninyo kanang inyong kwarta anak na ninyo ipamalit anang mga ubang butang nya kaon ra mo dito. Way siguro iksunod tuig, diabetes na imong ma-experience. Ang pagsakas imong kolesterol. Pero ihatag na diri, wa na kay kaon. Sige lang kag inom tubig. Nya butangan imong jutay luya.
Ang resulta, hindi ka bagong tuig, wa na kay kolesterol, normal na, imong sugar, wa na, di ba? Hastang imong weight, ni os-os, di naka-obese. Tungod sa imong paghatag, di wa naman kay kaon. Pero wa ka mamatay. Nga naman, na ay gracias Ginoo. Ika-January, mudaghan din ang imong mga grasya. Pero kamao na kang manghatag, alipay na kay imong mga silingan, kay dunay mitubo diha nimo nga kabag-uhan. Unsa man ang pagtuman sa sugo sa Ginoong nag-ingon, paghinatagay kamo, paghigugmaay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. O, mo na nindot kayo. Mo nang diri sa atong ebanghelyo, pag-ending, ingon ni Kristo, ang mga prostitutes, ang mga kobrador sa buhis nga iladong makasasala, mag-una pa ninyo dito sa langit. Kay pagkabati gid nila sa akong pulong, pagkabati nila sa pulong ni Juan, nituo og nagbag-o sila. Pero kita usahay, siging dipinsa. Pero kamo hinong ni aron nanimba din hasta nang nanimbas online nga magsigig yung pangitag paagi kada adlaw sigig yung simba, murag liwat siguro mo sa mga prostitutes, no? Gusto mo maliwat sa mga prostitutes nga gisulting Kristo? Gusto mo dili? Ako gusto ko kanang mabag-o ko ba? Mabag-o. Ana, ug maunay nindot nga buhat na ato karong ikumit niining maong season of Advent og sa ato sang pag-welcome sa season of Christmas. Manindog ta. Mga igsuon, niining panahon sa Adbyento, atong ihalad ngadto sa Ginoo ang atong mga panginahanglan ug ang paghinulsol nga kinasing-kasing. Muingon kita, umari ka Hesus, ayaw paglangan. Umari ka, Jesus, ayaw paglangan. Nga ang Ginoong Hesus, maghugpong sa mga espirituhanong hatag sa Dios, sa atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Jesus, ayaw paglangan. Nga ang Dios magiya kanila, nga anaa sa otoridad, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Jesus, ayaw paglangan. Nga alang niadtong nag-antos sa nagkalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Jesus, ayaw paglangan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Jesus, ayaw paglangan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Jesus, ayaw paglangan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Jesus, ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Umari ka, Jesus, ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Umari ka, Jesus, ayaw paglangan. Nga sa katapusang adlaw, banhawon unta sa Dios ang atong mga igsuong nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Jesus, ayaw paglangan. Ginoong Dios,
tabangi kami og dungga ang among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa pangaman ni San Juan de la Cruz, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pangimo, gihalad ko karon, O Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimon kanimo. Jutay lang kini, gihalad ko karon, apag kinasukasi. Nawatan, kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apang kinasingka asing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kini mong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa imong ngalan, ug alang usab sa pagkapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, sud-o nga kining mga gasa nga imong gihalad, nga among gihalad aron paghandom kang San Juan, itugot nga kami nga nagsaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo, magsunod unta sa among gisaulog. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan de la Cruz, sa ingon nga imo kaming lig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kaganguhan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kadinyo og alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na gyud ang among gihandom karon kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langitong Amahan, ginamit ang mga pulong na Hesukristo. sa pagsulay, inuluwa-luwas na kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang damugang himaya, ang pud sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamunong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose love a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. O Dios, gipadayag mo ang misteryo sa krus diha sa hibulungang kinabuhi ni San Juan de la Cruz. Itugot, nahuman kami malig-on ni ining santos nga Eucharistia, magmakanunayon kami sa pag-alagad kang Kristo, ug magkugi kami diha sa simbahan alang sa kaluwasan sa tanang mga tao.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalipay, way katapusang kalipay. Ang ato lang buhaton, musunod lang tas gibuhat ni San Juan de la Cruz ang paghigugma sa cross, ang paghigugma sa kasakit diha sa atong pagtuman sa sugo sa Ginoo. So sa makausapa ang update nato sa atong nahalin sa DOPS SBF nga slots. As of yesterday niabot na og 3,839 slots. Itong pakpakan ang Ginoo ng atong mga grasya. Nga napatay 56,161. Usa ra gyud atong paagis paghurot ani manghatag ra gyud mopalit ra gyud tag 1 slot isip atong Christmas gift ni Mama Mary, ni Jesus sa ilang dagkong mga selebrasyon karon o ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Kung maunay na sa atong kasing-kasing, muna na tinuod nga exchanging gift. Mupalitag slot, balusan sa tas Ginoo og divine unity, prosperity, and satisfaction. So ang atong schedule sa Misa de Gallo, Osbonako, magsugod na karong Misa de Gallo karong ano sa Huwebes. So magsugod atong misa inig ka alas 3 dinhi og alas 5 sa buntag. Duha ka buok misa nato dinhi sa Sambag Chapel, duha sad ka buok, alas 3 og alas 5.
Nya sa mga special chapels, Lorena, San Roque, Santa Cruz, Tabla ug Salataban, alas 5 sa buntag. Nya wala na tay misa dinhi inig karong Huwebes, wala na tay alas 6 sa buntag, wala na say alas 6 sa gabi. Ang ato ng misa alas 12:15 sa udto. Nya inig ka Domingo sad, abot na karong Domingo, wala sa tay misa sa alas 5 ug sa alas 7. Magsugod sad og alas 9 sa buntag, alas 11, alas 3, alas 5 ug alas 7 sa gabi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at